Ozamis City o Misamis Occidental gusto naman tanaw ka nato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta ug may adlaw? Ako si Dazzle Motikson, kini ang Ozamis Today. Sa ato ang mga headlines. Dugang ang mga Osamison mahatagan sa disente, komportable o libre nga mga panimalay. Plastics reader o glass pulverizer machines giturn over sa Baybay Triunpo, solusyon sa basura o dugang paginabuhian alang sa barangay. 60-day preventive suspension batok kang punong barangay Vergara gipatuman sa konseho sa Dakbayan. Tulo ka mga sugyot balaod nun aprobado na sa ikatulong pagbasa sa konseho. Gicharge nga cellphone na limtan og ibot nakamugnag sunog. Duha ka mga lalaki nakuhaan og shabu sa kapulisan samtang nagpahigayon og checkpoint sa barangay Malaubang. Programang pre-hospitalization nagtabang sa mga nahiagom sa medikal nga emerhensiya nga makapokus sa pagpaayo kaysa pagbayad sa utang. Ania ang detalye sa Ozamis Today. Dugang pa mga Ozamis noon mahatagan sa disente, komportable ug libre nga mga panimalay. Ang good news ni report. Mas daghan pa nga mga Ozamis noon ang mahatagan sa libre, disente ug komportable nga mga panimalay dinhi sa Dakbayan sa Ozamis ug sa usa ka lokasyon nga dili magbutang kanila nga layo sa mga serbisyo ug oportunidad sa sentro sa syudad. Aspas ang trabaho sa ongoing construction sa additional building alang sa dugang pa nga mga housing units sa Village of Hope Lamaan Housing Project nga anaa mahimutang sa purok size sa maong barangay. Kahinumduman nga una na nga na-turn over ug inapuyan sa mga beneficiaries ang Village of Hope Lamaan Housing Project kaniadtong Setyembre 30, 2021. Usa ka joint project sa national government pinaagi sa Department of Public Works and Highways uban sa paningkamot ni former Deputy Speaker ug karon Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal ug sa Senso Ozamis Administration ubos sa pagdumala ni kanhi City Mayor and now 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando Ando Waminal. Usa ka proyekto nga karon lamang natagamtaman sa mga informal settlers sa Dakbayan sa Ozamis. Usa ka top quality housing project kansang kalidad ang gitan-aw usab sa mga national agencies sama sa National Housing Authority nga ma-replicate sa ubang mga lugar sa nasud. Tumong ni Governor Waminal uban sa pakigtambayayong sa kanhi mayor sa Dakbayan kung Ando nga mahatagan sa mas disente nga pagkinabuhi ang mga informal settlers sa nahisgutan nga purok nga kanhi nag-antos sa miserableng pamuyo tungod sa naghuot nga mapanimalay nga mabahaan ug delikado sa sunog tungod sa kasigpit sa mga dalan pasulod niini nga area. Ang katumanan ug pagpadayon sa Village of Hope katumanan ug padayon nga pagtuman sa gisaad sa Senso Ozamis Administration nga maayong pamuyo sa mga Ozamis non ubos sa pagdumala karon ni Ozamis City Mayor Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. Tumong nini nga programa nga mas daghan pang mga Ozamis non ang makabenepisyo ni ini nga disente ug komportable nga pabalay alang sa nindot nga pagkinabuhi ug luwas ug disente nga pamuyo. Ubos sa padayon na Senso Ozamis Administration uban sa pagdumala ni Mayor Attorney Indy Waminal gihatagan og katumanan kini nga vision ug ipadayon pa.